Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buotan og Diosnon nga babae nga pasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran ilang himuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, nga mga justices pag yun. Mauna nga lisod ka ito pildihon. Si Susana na usa ka babae unya sa ilang panahon sa una minus manjud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan ba gyud kong mamatay para aning ilang bakak? Nilingay mong tupad na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka. Ingna kano. Musugot mo. Kining pagbutang-butang mao ni siya ang dako kay natong problema dinhis kalibutan karon, labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya, pero mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila, mao nang gihimo-himuan sila kaso. Sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, sige lalis, maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress, in 9 hours nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to, hay may tinuod ato, pero ang original gyud nga ni pirma 215 pirma mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment, dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod nato kay kuanon pa man hiringon pa man sa Senate nga mo'y mo act as korte ni anang impeachment court ang Senate. Karon tingali ko ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglan mo pirma out of 24. Impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215, pila na sila kabuok, kunuhay in quotation mga magbabalaod.
Ay butang ta lang 240 naman to kay namay ni Apas 25 niya plus 16 ay butang talag 20 ang mopirma sa impeachment 20 aron klaro gyud nga majority 20 plus 240 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative kunuhay na sila sa mga tao labi na gyud ang gitawag og House of Representatives katong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas nya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes ug mopirma ng 260 ka magbabalaod 240 sa Kongreso human naman pun-ana nila nag mga 20 kabuok sa Senate wa na impeach na ang Vice President na wagtang natong butaran sa 32 million ka mga tao balintong gilintuad sa 260 ang pangutana kinsa may atong saligan ang 32 million o ang 260 ka persons si Susana na ang iyang mga paryente daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasanginlan siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya first time kay 14 niyang buotana Diyos nun pagyud kaayo gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya buutan gyud kay siya hastas iyang mga anak buutan kay siya hastas iyang bana pero tungod lang aning duha ka buok animal kaayo mga judges mamatay na siya moto nga nituaw siya ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant gipasa ngadto kuno sa Interpol unya ang Interpol mao ining instruct sa Philippine government ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi arrest ni President Duterte and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest o na padala dayon si President Duterte og napriso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana kinsa may nagtug-as tinuod ani karon ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod mga OFW bagang panon sa katawhan millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok gatong iphon wa giniliting nila sa kabuok og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag-file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas.
Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Gilingya imong tupad. Ing nakasulbad ka na. Kasulbad ka. Kinilang usang duha. Naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Mao na si Jesus wa sad siya ilha sa mga Hudiyo og niingon si Jesus di gyud mo kailan nako kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Rason. Ang rason mubase na sa mga sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus aron makailata niya og makatugkad tas kamatuoran, mogamit gid ta og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel kaning propeta nga batan-on, siya iniingon nga di ko mo apil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit. Kana bang maminaw ta sa Ginoo? Matugkad ra din natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw ta sa Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran? Sige, pangutan na sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torre, si General Marvel, si Rimulya, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutan ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita mangutan na sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, ato sang pangutanon kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man gibase ni sa Dios non nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta? Ngana ba? O kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw, magmalinaon. Ilingay mong tupad. Ing na malinaon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Ana na. Bisan pag dato na kay kastanan nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay, wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kana bang malipayon ang nasod nga Pilipinhon? Kumusta mang atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon, pagka resulta sa desisyon ni Daniel namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo.
Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan o na nga desisyon. Pagdesisyon nga impeach nas Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC si og dito na gyud nadaan na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubaga na. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo-observe. Sa ato pa ma-determine na nato Diyos non ba ni o yawan on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Diyos nun, mga igsoon, makapahunong sa disasala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, nga matay gid ang sala sa kaulag, diha nila. Napulihan sa kauaw tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo, sa atong mga desisyon, musamot hinoon ang mga sala, sama anang drugas, sama anang korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos, musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions yawanon dili Diyos non. Pero mahinay gani ni, mohilom gani ni, nya mohinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders naghimog desisyon nga Diyos non. Ni last na lang ni, sa inyong nakita sa gobernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diyos non o desisyon nga yawanon. Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Diyos non nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og mga yawanon nga mga desisyon sa atong katilingban. Si Kristo, mga igsoon, mianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas o sa kamatuuran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo. Ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao ni sugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga sugo. Siya ay midawat sa sugo sa Ginoo katong 10 Commandments aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises, pupariha rasad sa kinaiyas Ginoo. Nya sa dihang na tao na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod na kinaiyas Ginoo or kinaiya sa usa ka motuos Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos, unsa man ang kinaiya. Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud mosugot nga mamatay ang iyang isig katao. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad ing na gusto kang mabuhi ko ing na gusto kang mabuhi ko ay usahay ra ba kusog eta manunglo mabita na nga
ang kalibutan karon kusog kuno kayo ning depression, kaning hikog, nga naman, kaya ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta, nga mabuhi ta. Bahala na mo mga matay mo diha basta siguro laning amo. Hastas ato ro mga politicians. Takli-takli na lang na silang partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man, kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Kay lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gyud ba ako? Tanawa si Moises, ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, pabilin mo dinhi, unya mo saka kos bukid, kay gitawag kos Ginoo, huwata ang akong pagbalik. Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos, pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises, wa na mo pakita, naghimo sila katong ilang baka nga ribultos baka nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala mga gold. Ug paghuman ato ila dayong gisimba isa maoni ang atong manluluwas. Ayaw na mugtuo atong Moises kay namatay na to. Kaninay atong Ginoo pastang lagutas Ginoo nga giilisan si ato ingnan niya Moises, hutdon ko nagpatay ng mga tawhana nga ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat nga maoy akong palambuon. Pabor ka ito ni Pabor ka ito ni Moises. Og buot yung unahon-naon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi didto sa bukid, way kaon, wa kainom kay umay makaon didto. Pag uli pa niya, gisupak ra siya sa iyang kuwan. Moingon kitos Moses, bitaw Lord, wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na. Ako na lang himo ang bagong kaliwatan, kay buutan ning akong kaliwat, kana mga animal na sila. Unsa may gihimo ni Moises, siya maoy niingon, Lord, ayaw in tao nagbuhata. Ako mo'y muhangyo nimo. Nahinumdum pagyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham. So, giangko ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga sige, ayaw na lang itong hinumdum ito si Abraham, si Isaac ug si Jacob, papas naman to, ako na sa drone. Nindutak ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa kanang gitawag natog continuity. Di ba no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga. Kanus amo nakadungog ana kanang punga, unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Husga. Wa. Isuga sa ninyo Ang gustos Ginoo united ta, unya mo continue ta. Mabitang karon ang atong tema sa atong Year of Jubilee karon, Pilgrims of Hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan, unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta una sa sala. Kay ang sala man gyud mao ay pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit.
Way lain ang gahom ra gyud Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sadtoy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingi ay mong tupad. Ning nakinsaroy imong gisunod. Ning nakinsaroy imong gisunod. Oh, ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare og ang tanang mga santos, for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan, nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao iniilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran mauragoy good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak? Kamatuoran. Tira. May kinsa maroy gatog as tinuod, ang team Duterte o team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba kanang kamo no hinungdom basta mangutana gani ko partig politika ay lamog tubag kay murag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kon makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Unsaon man pag check, pag fact check, nasa fact check. Unsaon pag fact check ang usa ka tao. Unsaon man? Matod pa ni Jesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya ako, i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako, si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran si John the Baptist. Pero matod pa ni Jesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha? Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na. Labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o kinabuhi. Pero matod pa ni Jesus, niingon gid siya, aduna apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Dios non. Nya unsa man mga buhat nga Dios non? Una gyud kanang mosumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani ibuhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Dios non. Pananglitan, drogas, unsa man na Dios non, yawanon. Kana bang illegal drugs, sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod, unsa man na Dios non, yawanon. Sige, ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Dios non nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drogas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration
nga sumpuon ako ang drugas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana mo'y atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption, pagpangawkaw. Karon bisag unsaon pa natog limod-limod, gabaha naman ang impormasyon, billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni? I-check lang niya ninyo. Naamsa ni, wama siya ni argue ani. Ang kaninga accusation ba, why ni argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angayng hataga niini. As early as February this year na release na. Ambot ka karon dili basig 80% na kay February pa man to. January na approve katong ilang nasaynan. February 64%. Unya nay nagpetisyon aning atong budget. Nay nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court nga illegal kuno kay naay mga blanco, giamindar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco. Nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption, unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption, mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao, dili nato butaran. Kay pasabot nihilom siya, kay gitapin-an na sa kwarta, gipaum-um na nagkwarta unang nihilom na. Naman tayo mga kaila karon nga sa una sabaan kay na sila bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gid sila, as in hilom. Mura bag makapangutan na tanganong nihilom ni siya. Naaman ron daghan, paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism. Kanibang sa nga na terorista, sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo nga kalihukan. Kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong anang mga businessman, pangayuan og people's tax. Naaman na ron, nikusog naman, gihimo naman gina nilang reel sa video gani, ang ilang gipangpatay. Doon na ba'y, unsa man ni, yawanon ba ni nga buhat o Diyos nun? Yawanon, pagpatay kinabuhi, ang Ginoo muluwas o kinabuhi. Daghan na sa kay karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay, gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga-enjoy, di-ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata, gipangputlas liog, gipang-rape, gipangpatay, mga estudyante karon sugod na sag kamatay, kay gitulis nga gadag cellphone, nibalik na sa tong magsakay kag jeep, mag-cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sad, gipangtulis na sad, mga kanang mga dihang mga tindahan, gipangtulis, hasta pagutaong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pag yun. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon ug wa mudagan, kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot wa na siya mubuhat
sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa dautan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual, dako kay ni nga evil karon hasta mga estudyante na buang na mga sugal sa online. Na ay manganhin ako hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mangabot nga rin ako og duol kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, mura bag imong gisugal. Kinsa may ni sumpo ani karong sugal? Na ato'y hiring-hiring kay sumpuon kuno tong pugo. Yes, kanindot ana. Online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghanang online gamblings. So ni sumpo tag usa ni alaw tag na po, pasti lang lisura ana. No, na siya. So ang mga na-involve ni ini, sayon ra man na kana mga politicians, mga kandidato, kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong pobre ng daan. Ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Muna si Hesus, pag abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakak, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahona sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya nga mo kanay atong gihandom karon ini atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ingna magpakamatay nako para nimo. Ingna ba na magpakamatay ko para nimo. Galisod gi kag palit og slat para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa di ay. Pamalit mo og slat ha. Daghan pa kay tag slat karon, di lang sa ko mo report og maalang ko mo update. Padayon tag palit og slat. Pakamatyan taning pagpalit og slat. Doon natay mga daghang bisita nga ni anhi dinhi. Gahapon gani diha sa tay bisita. Pag abot diri sa Lapadiroy, manimbawt gyud akong balhibo magtan-aw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo pero nindot gyud siya tan-awon ana nakotungod ni sa inyong mga slots. Ug dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad. Daghang mga parokya nga natabangan nato nga mo nindot-nindot sad. Ug ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Capilinia di Fatima, the fourth replica sa Capilinia di Fatima dito sa Portugal, dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines na adiha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slat-slat dinhi. Pakpakan nato usabi ang atong mga slatters. Mauni ang buhat na magtestimonya nga kita dinhi sa parokya nagbuhata sa buhat sa Ginoo. Although natay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinis atong parokya naghigda sa balay nga to kayo gubaon kayo karon, nakapahimos na sila sa ato mga pabahay. Nihunong sa takaron kay nahutdan tas budget. Pero tiwason ta gid to dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuangan patag 15 ka buok balay. Pero nakahuman na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios.
So kamo nakatampo ni ini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners nakatampo mo ni ini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope. Niingon ang atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Lingyay mong tupad ing na maayo kaayo ang imorong kahimtang, na maayo ra kaayo imong kahimtang ron. Kumusta man ang Pilipinas nato ron atong nasod, puno ba sa kaayos Ginoo? Sige, ang Amerika nindot magyud kay na nga nasod, puno ba sa kaayo? Ang Israel, bisitahonon man gina nato, puno bas kaayo. Ang Ukraine, puno bas kaayo. Ang Myanmar, Thailand, nga bagong giagi-ag linog, puno bas kaayo. Ang atong umaabot nga midterm elections, maayo ba? Ha? Uy. Sa ato pa, sayop di ay ning gisulti dinhi nga ang yuta puno sa kaayos Ginoo kay ug atong tan-awon labi na ta mga Filipinos, labi na karong panahona kamahal sa paliton ni ana sa ning mga pinagtianay, drugas, kinawatay, kinidnapay, nibalik na sad, sugal, daghan kay naputo sa utang. Way hapit pagkaon pero siging sugal. Maayo pa ka na. Mamaligi at tagslat, dugay kay mahalin. May pa ka na. Di ba? Makaingon ta na ba? Inyong pamilya nagbinungulay, na ay mga anak tapulan kayo, sige lagduwaan ng cellphone. Hapit di matug, pero tapulan kay patrabahoon, dagko ra ba kay kaon. May pakana, di ba? Utang na to sa atong nasod, imbis mabayran mag-anam kunhod, nag-anam og saka. May ra ba untag gamay? 17 trilyon na. May pakana. Ana ba? So sayop ni di ni tinuod nga ang yuta puno sa kaayos Ginoo no. Sayop dili. Uy. Ari na lang tas gamay kayong butang. Kanina lang gamay kayong butang atong suwayan. Lingay imong tupad. Ing na maayo ra na nimo para nimo kanang imong naong na maayo pa na para nimo kanang imong naong. Kana imo na gina ha, imo na gina. Bay kamo mga asawa, ginagmay lang nasod dako man kay nang nasod, ginagmay lang. Bay kamo mga asawa, tan-aw news naong sa inyong bana, maayo. Maayo? Samot na mo mga bana, kamo mga bana, perti magid ninyong panguyab na inyong asawa sa una, gukod-gukod magid mo anak, mura mo irong namiga. May karon tan-aw ninyo mga bana, inyong asawa maayo pag naong. Mao na unsa man ni sayop ni o dili? Sayop ning pagkasultihan ang yuta puno sa kaayos Ginoo o sakto? Nakaroon unsaon manato paghimong sakto nga wa na may ayo. Mga igsoon, matud pa ni Kristo sa katong dihin iduol niya nga usa ka lawyer man tingal ito, siya maayo nga magtutudlo. Ingon din Ginoo, ingon des Kristo, nganong gitawag man ko nimog maayo? Usaray maayo ang Ginoo. Kana basta dili ganita kasinati Ginoo, wa gi ayo. Muna sa atong ebanghelyo si Maria Magdalena naghilak ngano man wa man siya kakita sa Ginoo.
Wa nagiayo. Labaw na gyud kay didto siya sa lubnganan diin ang iyang gitan-aw nga maayong tao si Hesus gipatay o gilubong didto. Kilid ragyotay sa gilansangan sa krus. Magtan-aw kas krus nga gilansangan na pay dugo. Di ba kita ganahan anang naidugo diyan ang dulhugan sa Arcilo, di ba? Muli kay magani ng mga tao diyan. Ibuong mga kototong nga prosesyon, tablayo naman kay gilikayan diri ang gadas. Karon kung ano nilikay man na adi ay kuros day diha. Labaw na gyud anang imong mahal sa kinabuhi na pang-cross niya di asang lubnganan diri. Unya paglikli pagid niya kay bisan na lang untag makakita siya sa lawas, wa naman dito ang lawas sa Ginoo. Wa nay ayo. Gasigi siya hilak. Pero pagkakita niya sa Ginoo, bisan pag naa siya sa lubnganan, simbolos kamatayon, nagatubang siya sa cross, diin nagbitay si Kristo, puno pas mga dugo ni Kristo ang cross. Pagkakita gid niya sa Ginoo, nawa ang tanang bati, nagdaig og nagsimba siya sa Ginoo. Ang problema di ay nganong bati kayrong atong nasod, nganong bati ang sitwasyon nato sa atong balay, sa atong kalibutan karon, tungod kay daghang mga tao wa nakakita Ginoo. Hangtod karon bisag nabanhaw ng Ginoo, patay lang gihapon ang Ginoo diya sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Asa man nato pangitaon ang Ginoo, dili aning external. Ayaw pangitaan ng mga milagrosong lugar, kay dili na kamatuuran nga naay Ginoo kana mga milagro. Ang yawa makahimo sag milagro. Kanang mga healing, makahimong yawa ana. Kanang mga grasya nga makadaog kag loto, mga magical ba, mukalit kag ka-promote, mupasar ka sa board exam, makahimo ang yawa ana for an evil purpose. Kanang mukalit kag kaayo nga nagsakay kag wheelchair o niya pag human nakalakaw dayon ka, makahimo sang yawa ana for an evil purpose. Di ba? Ay kunyog tutoke. Kanang mga exorcism, kanang mga asin, mga tubig nga binditahan niya, igsablig ni mo, mawa dayon ang gatingog-tingog diha, kanang naang itom nga maglakaw-lakaw, mawa dayon, makahimos ang yawa ana for an evil purpose. Ngayon sa may timaan nga nahitabo ning mga murag maayong butang, milagro, healing, exorcism ug uban pa. Unsa may usas mga timailhan nga gikan na siyawa. Unsa man? Ha? Mamukibaw? Una, ma-attach ka ana. Murag di na ka mabuhi og wa na. Muna murag di na ka mabuhi og wa ng asin o kanang holy water. Mahadlok na kagwa na sila. Ma-attach ba? Dili ka kalitgo. Ma-attach na ka sa imong healing. Di na kaganahan masakit. Di na gani kaganahan mamatay. Di ba? Ma-attach ka na. Ma-attach ka anang imong degree, kanang imong pagkapasar sa board exam. Ma-attach ka anang imong pagka-elected official sa gobyerno. Di nakaganahan manaog sa imong posisyon. Gani, gusto na kang mupatay. Gusto na kang manikas panahon sa eleksyon. Kay na-attach na kaana. Sa una kasi kay ingon, salamat Ginoo, midaog yung ko pagka-senador, nidaog yung ko pagka-congressman, nidaog ko pagka-gobernador, nidaog ko pagka-presidente, pagka-vice presidente, or unsay posisyon dihas katilingban imong gidaganan. Nagpasalamat kas Ginoo. Pero kung gikan na siyawa, ma-attach ka ana. Di ka kalitgo. Og inigsunod eleksyon, maratol na ka, og magsige na kag panikas, mangurakot ka, imong subornuhan ang mga opisina, labi na gyud kumilik, imong subornuhan, aron lang gyud mudaog ka, og kusog na dinis atong nasod.
vote buying, dagdag bawas. Di na nato ikalimod, on the record na ana, gikan atong una hangtod karon, na nga attach na ni anang mga honor, power, and wealth. Gilingi ay mong tupad, na okay ra kag musakit imong hawak. Okay ra? Okay ra ka? Lahi kayo ang hinatag sa Ginoo. Tanawa. Tanawang hinatag sa Ginoo. Si San Roque, doon na siya'y gahom nagihatag ang Ginoo niya for healing. Healing. Daghan siya naayo nga mga masakiton, siya'y nataptan og sakit. Why ni heal niya? Wa siya mahil. Naguol ba si San Roque? Wa. Dili siya attached sa healing, bisan siya og healer siya. Si San Vicente Ferrer, purting daghanang healing iyang nahat na nahimo ani, buhi pa ni siya. Hasta ganitong bata nga gitadtad sa inahan nga nayawaan, nabuang, iya maganing gibalik pagka himong tao. Hasta ganitong mga gipangpusil nga nangamatay na unta to, iya maganing gihil. Pero siya pilay edad pagkamatay. Oy, pilay edad ni San Vicente pagkamatay. Assignment na ninyo, ha? Assignment na ninyo. 69 years old. Unsa man ang 69 years old? Angayan na ng patyon? Angayan? Kani mga tiwasonon din mo ni angayan. Mga 70, 80, napay 90. Pero daghan kayong attach gapon anang healing. Bisag 90 na, galisod naglakaw. Father, hilingi ko. Mangita pa yung kag healing na San Vicente ay wa ma-attach. Si San Pedro kalungsod, batanon kaayo. Naa siya'y strength, naa siya'y grasya, buutan siya. Pilay edad na matay nga gibangkaw, gimartir. Pila man. Wag yapon mo kabaw. Ato ng santo. 17 anyos. Si Lorenzo Ruiz, ang una natong santo, Lorenzo Ruiz. Minyo to, naay anak, tulok buok. Batanon pa to sa asawa. Pila may edad pagkamatay atong gibitay dito sa Japan, gihug atong torture og maayo. Pila may edad? Wa gyapon mo ka ba? 42 ang edad. Og di na lang ta moadtog lain si San Roque, pilay edad. Kana taga San Roque nakatubag 32 years old. Si San Isidro Labrador, padong na sad magpista karong Mayo 15, pilay edad pagkamatay. Wa mo kibaw. Tagalataban, pista man sad mo. Ana. Kani ako ning ipanghisgutan kay aron makahibaw ta nga ang gikan des Ginoo nga kaayo dili maghimo natong ulipon sa maong kaayo. Kung dili mo set free, muhatag natong kagawasan. Kanang imong kwarta ayaw pagpaulipon ana. Himuan ang agianan sa grasyas Ginoo. Ihatag na, ipalit nagsalat. Di ba? Daghan tag kwartang nadawat dinhi ani mga slat-slat. Millions wa ta magpaulipon atong gihatag ngadto sa ato mga proyekto. Mao ni nakatukod tag kumbinto, napay bayronon, nakatukod aning simbahan, mga kapilya, daghan mga balay atong ipangtabangan, mga bugas gipanghatag para pa ospital. Daghan kaayo atong gipangtabangan. Countless. Nga naman, wa man ta magpaulipon anang kwarta. Ana. Atong iampo nga ang ato mga politicians dili unta magpaulipon sa grasyang gihatag nila. Maayo man ginang mudaog ka sa usa ka posisyon nga imong gidaganan, pero ayaw pagpaulipon ana, ayaw pagpa-attach sa team Marcos o sa team Duterte karon.
hain Manilay murag dili attach sa ilang mga positions katilingban. Munay atong butaran. Di ko maingon Team Marcos, Team Duterte. Ang ako lang pamalandong mo. Tanaw na to, kinsa Manilay dili hangol og dungog og gahom. Kinsa Manila ang dili ba kanang maningkamot yung di na gyud manaog. Atong butaran. Maunay atong suportahan. Nya sa eleksyon karon sa akong tanaw-tanaw, muuyon ko sa uban nga nag-ingon. Kung makapili ka between Team Marcos or Team Duterte or Independente, kung makapili ka ana, ang nagsuporta nila, i-apil na lang sa pili. Magsugod ta sa senador, ilang mga senador. Kung nakapili ka, gusto ka Team Marcos, nakita ni mo nga, mao ni angayang butaran kay makahatag ni kaayuhan sa among nasod, maghatag ni maayo sa atong nasod, suportahi ang tanan nga naa diha na linya. Ayaw na lagtabok diri speakers, mao nay generic analysis. Og di asa kani Team Duterte ngimong tanaw, kanis Duterte mao gini nakahatag og maayo sa among nasod, suportahi ang tanang nagsuporta niya para dili magkayabag-yabag. Ni ang second pamaagi, ang individual analysa. Basin sa diag dunay hudas diri sa Team Marcos, nasay hudas diri sa Team Duterte. Ug makaya nimo ang pag-remove ana, ilisa nimo og independente, na. Imo ana, pero pamalandongi. Pero ang una gid natong bantayan, kana bang mga nag-alagad og katilingban nga dili hangol og dungog, dili hangol og gahom, labi na gyud dili hangol og kwarta. Kay makadaot gina ang kaayo sa Ginoo naa, pero ang kuno na lang sad na sa pipila, pinaagi anang ilang kahakog o kahangol, mahimog yung way ayo. Og para nako mo na nahitabo sa tong nasod, naay pipila mga hangol kay gahom, hangol kaayog dungog, hangol kay bahandi nga naglingkod karon, madinhi man sa simbahan or naa diha sa gobyerno. Ato na ni silang isalikway. Gilinga imong tupad ning na mopalit kag slatron. Nakarong adlaw ba mopalit kag slat? Moingon siya, ay wadyo ko'y kwarta na makak na bakakon kay na siya. Daghan kay natong bakakon. Wadyo kay 100 pesos para imong ipalit karon aning atong kuan, aning atong slot nga sana GHDP para sa atong pista. Pila pa ni ato dinhing awa de taro report og man lang nako wa ma-update. Napatay mga 40 kapin 1,000 ka slots. Og naa kay 100 pesos ayaw pamakak palit. Ingka pader wala naman ko'y kwarta, inighuman ako palit og 100 pesos. Ang biyuda nga gidaig ni Jesus, maotong biyuda nga nipalit o nihog sa kolekta sa iyang tanang kwarta nga 2 centavos. Ug human ato na siya ikapalit og pagkaon. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo niya, gitagaan siya dili lang pagkaon, kung dili pagkaon, kalipay, o kinabuhing way katapusan. Mao na ang kaayos Ginoo. Kung ato siyang dawaton, kinasing-kasing nga pagdawat, unya ang iyang mga kaayong gihatag nato, healing, winning, sa pelain, success, o unsa pa na diha, favors, dili ta maatat sa ana, adto ta maatat sa naghatag, punan pagid na niya, daghanon pagyon. Si Pope Francis, the late Pope Francis, na karon gihaya pa, 88 years old. 18 pa lang iyang edad, usa na lay iyang baga. Masakito na siya. 18 years old. Sa ato pa, sa iyang mga 70 years old, nabuhi siya nga usaray baga. Niabot siya gikan sa pagka trabahador, nahimo pa kuno na siyang bouncer sa club dito sa Argentina, hangtod nahimo siyang seminarista,
Jesuit, hangtod na pare, hangtod na obispo, na kardinal, na himong Santo Papa. Niabot siya na nga maong height. Pero naa niya gyud ang kakabos. Pirmi siyang tuas mga kabos. Hasta ganitong bag-o pa siyang Santo Papa, tanan, mao sa iyang practice, tanan nga gihatag niya nga mga valuables iyang gipamaligya, makahalin siya usahig tag 300,000 euros aron ipangtabang niya sa mga kabos. Nagpuyo siya wa dito sa kanang gitawag og puy-anan sa mga Santo Papa dito sa Roma, dito siya puy-anan sa mga sulugoon sa Vatican, St. Marta. Tuwa siya ito gapuyo. Ug ang iyang gihangyo karon sa iyang last will, ilubong ko dili dito sa mga lubnganan nga naandan sa mga Santo Papa nga maay kaayong pagkahimo ang mga lubong. Ilubong ko dito sa dito sa ordinaryong lubnganan. Nya butangi lang ang akong karatula, akong lapida og Francisco. Wa nay Pope, wa nay His Honor, His Eminence, His Holiness, wala na. Butangi lang o Francisco. Unya, ang akong lungon, ayaw na nang naandan nga mahal kaayo nga i-construct yun para yun sa Santo Papa. Ibutang lang kog lungon nga ordinaryo. Nya ayaw na kog ibutang kay ana man ang ari mo rabag i-elevate man na sila kay para makita. Ayaw ko ana. Ordinaryo lang paghaya sa lungon. Kan ba? Detachment from everything. Okay, lingay mong tupad. Ingna, kanus aka mamatay. Ingna kanu. Nakanus aka mamatay. Muingon ganin siya, simba ko. Sa ato pa, kuan pa na siya, na-attach sa mga gihatag sa Ginoo niya. Maunay peligro kayo. Mawa na'y ayo ang kalibutan basta ma-attach na ta sa mga kaayuhan. Pero ma-attach ta sa Ginoo nga mo'y bugtong maayo, mudaghan ang mga kaayuhan sa atong kinabuhi. Muna, salamat ninyong namalit og slots. Inyong gipaambit ang mga kaayuhan nga inyong nadawat. Slot pa more. Atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ato ning hotdon ang 40,000 ka slots sa atong pista karong on or before May 3. Kamong tanan nga maminaw nako, ala, palit mo. Pero siguro alang inigpalit ninyo, nian ninyo gipada sa atong parokya. Tanawa gyud dinhi sa atong YouTube channel o sa kaning Padresiano Ubod, dinhi tanawa ang atong account number, contact persons, contact numbers aron di mo masaag ngadto sa mga scammers. O diha sa atong Facebook page kaning San Vicente Ferrer Paris Liloan, ni asa dining atong official information. Ipadaan ninyo sa kwarta padala, amo nang maklaim. Ako ayaw lang kog padadi sa Western Union kay giblock na ko sa Western Union. Ambot na lift na baka na. Di man ko ka-claim na dito sa atong bank accounts or sa atong GCash. Pero karon puno pa akong GCash. Ako ning gipangsulti aron ang kaayos Ginoo atong ipaambit. O kami sang makadawat ana dinhi, ipaambit sa nato ngadto sa uban. Ayaw gyud ka-attach sa kaayo sa Ginoo aron ang imong kinabuhi permanenteng maayo. The moment nga ma-attach na ta, ma-addict na ta sa kaayos Ginoo, ang atong kinabuhi mahimo sang wa nay ayo.